everyone. My name is Rozenda Mariae Leonil Festejo. I'm 21 years old. And my name is Anjaylou Monisit, 20 years old. And I'm Japheth from Alegria, 22 years old. And we're students from Cebu Normal University. So we are the composers and lyricists of the song Sa Imong Kabatan-on. So the gist of Sa Among Kabatan-on is really inspired by us, our youth, and all the youth na among kaedad, no? We all know that San 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏 died young. He is youth martyr, and that's how we drew inspiration. Ikan sa iyang kabatanon, hence the title. So we wanted to write a song that mirrors his sacrifice on faith, bisan pa man batanon pa siya. Siguro for me is especially sa general sa music, I was inspired by kaning mga orchestra live. I like the music, the sound. It's so very si tawag ganiya nindot paminaon sa imong dalunggan, murag kumbaga ganahan ko mabuhi nga ingani ako, murag fairy tale lang ako. Ang live ba nga murag amazing sa harmonies, the sound, the resonance, all the things, all the terms of music. So for me, music in my life, especially as a student, like music for me, it is literally like an escape from all of the realities that I'm dealing in, that I'm dealing with right now. Like, hindi ba parang nyo, like escape, escape dyan siya. Sa senior chorus? Yes. As ako, pampawa dyan siya sa stress, and as a chorister, muna nang escape sa mo from the studies. Like, after dyan sa studies na mo, ato na ito sa MR. Ganahandain ko mo kanta. Ganapog ko mo katon na pag bagong piyesa. Not a day goes by without singing. Kaya dyan. Amo ang message to all the devotees of San 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏. I will directly quote a line from our song which states that sa imong kabatan-on, imong gipamatud-an nga ang kamatayon dili angay kahadlukan. So sa tanan nato nga nagatuo ug ampo sa intersesyon ni San 𝗪𝗏𝗏𝗏𝗏, unta mahinungduman nato o pirmi natong matiman-an na bisan pa man sa bisag unsang hulga sa kinabuhi, magpadayon ang atong pagsalig o pagtuo sa atong labang makagagahom. Ikaw ang batang pulahan, sumbanan sa tanang katawhan, pinaagi sa imong dakong gugma sa Diyos. Gidawat mo ang tanang pagtamay ug pag-antos, aron daghang mutuog matubos sa imong kabatan-on, imong gipamatud-an nga ang kamatayon dili angay kahadlukan. Sa pagsangyaw sa balaan, mga pulong ni Jesus, bulahang Pedro, pinili ka sa Diyos. Bisan hilayo sa yuta na tawhan, imong misyon, imo gayon gitumang, pinaagi sa panabang sa atong amahan. Gisibya mo ang pagtulunan sa simbahan, sa pagtuo o kamatuoran sa imong kabatan-on, imong gipamatud-an nga ang kamatayon dili angay kahadlukan. Sa pagsangyaw sa balaan, mga pulong ni Jesus, bulahang Pedro, pinili ka sa Diyos.
tutudluhi kami sa matag adlaw ning kinabuhi ang imong pagula sa kinabuhi sa sa imong kabatan-on imong gipamatud-an nga ang kamatayon dili angay kahadlukan sa pagsangyo sa balaan mga pulong ni Jesus. Bulahang Pedro, sunugon ka sa Ginoo. Bulahang Pedro,